mga magsasangyaw, no, preacher. Sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel, no, San Pablo sa apostol sa mga hintil, mga atong Ginoo sa Ebanghelyo. Gisgot kini sa mga magwawali sa pulong si Ginoo, ang ilang bukasyon ug misyon. Si Propeta Ezekiel o ang atong Ginoo, no, atong mapalandong karong Domingo ang ilang mga kasinatian isig ka magsasangyaw sa pulong sa Ginoo nga dili ay puno puro hayahay ang ilang kasinatian o sa ilang pagkamagwali. Lisod kaayo ang kinabuhi sa usa ka magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kaya sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel gipadala sa Ginoo ngadto sa mga tao nga masupilon, nga gahi ug ulo, masinupakon sa Ginoo. Nasinati niya ang kasakit, pag-antos, kalisdanan sa iyang pagsangyaw. Mato pa sa unang pagbasa, nagingon ang Ginoo kaniya, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang katigulangan nagmasupilon kanako, mga gahi silag ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang gisulti sa Ginoong Dios, sa ingon masayod sila nga aduna di ay propeta diha kanila, mutuo sila dili. No, gipasidan-an na gyud si Propeta Ezekiel nga sa ako sa imong pagwali niya dito nga gahi ra banig masupilon, masinupakon, duna ki musupak nimo, mag-expect yu ka, magpaabot yu ka nga dili tanan mutuo nimo, no? Duna gyoy persecution, opposition, rejection sa mga magwawali, no? Dabi na nimo. Munang sa basahon ni Propeta Ezekiel chapter 33 verse 30 ngadto 33, no? Ingon ang Ginoo mingon kanako, tao, ang imong katawhan nagisgot bahin kanimo diha sa mga paril ug sa mga pultahan sa mga balay. Nag-ingnanay sila ngari o pamati sa giingon sa Ginoo, magpanon sila nga manganha kanimo ingon nga akong katawhan, ug mamati sila sa imong isulti apan dili sila mutuo ni ini, dili sila mutuman ni ini. Sa ilang sinultihan magpatuo sila nga dako sila gugma kanako, apan ang tinuod mao nga gipalabi nila ang ilang kaugalingong kaayuhan alang kanila. Daw usa ikaw ka mag-aawit nga nag-awit og awit sa gugma, anindot og tingog ug maayo mo tugtog sa alpa, kay sila igo lamang mamati kanimo apan dili mutuman sa iyang sa imong isulti. Apan kining gipanagna ko matuman gayud ug makailaon niya sila nga may propeta diha kaniya, may propeta di ay diha sa ilang taliwala. No, mahulagway na to nga wala pa gaya siya magwali ngadto sa katawhan sa Israel, gipasidan-an na gyud sa Ginoo, no? Nga supakon gyud ka ang imong pagwali kanang dunag gyud mga tao nga maminaw lang sila pero dili mutuman. No, pait kaayo ang kahimtang sa magwawali. Naagyoy mga makaingon ta nga seemingly there's a failure, no? Pero nganong musupak man ang mga tao, nganong masakitan man ang mga tao, ano dili man sila mutuman, igo sang mamati, ngano man tungod kay ang magsasangyaw ang mga propeta, apostoles,
nagda sa pulong sa Ginoo, ug ang pulong sa Ginoo mo kini gitawag og tambal nga sa atong pagkamakasasala kita mga samaran mo nang moadto ganita og ospital, masamad ta, ningon ta dok, nasamad man ko dok, magpatambal unta ko nimo. Ingon ning doktor, sige atong tambalan mi kani dako-dako ning samara, atong hunaran ha, atong tambalan. Nigtambal gyud doktor, may ka nga, uy, dok, sakit dok. Ingon ning doktor, unsa man? Ganahan kang maayo? O di, ganahan ko dok, maayo dok, ganahan ko. Ala, agwanta ha. Bisag sakit ning tambala, agwanta. Mao nin hitabo sa mga Hudiyo. Nga sa ilang pagkadautan, sa ilang pagkamakasasala, nagsimba silang mga Diyos-Diyos. Nagdaog-daog sila sa mga kabus. Wa nila tumana ang kasabutan sila mga katigulangan. Wa nila tumana ang mga kasuguan nga gibilin sa Ginoo ngadto kang Moises. Nahimo silang samaran, silang pagkadautan. Munang si propeta Ezekiel ipadala sa Ginoo aron pagtambal, pag-ayo sa ilang samad sa pagkadautan. Muna ang mga propeta ipadala sa Ginoo, bahalag maminaw mo, bahalag di mo maminaw, bahalag dili mo mutuman, bisa maminaw mo, dili mo mutuman sa ilang gisulti, kurtiman nga makahibaw ang mga Israelita nga naay propeta diha taliwala kanila. Pagpasabot nga bisan kamo mga samaran, mga dautan, pero andam ang Ginoo sa pagtambal ninyo na ang propeta taliwala ninyo. Gipaabot mo sa Ginoo, kanusa mo balik, kanusa mo ganahan, magpaayo, magpaalim sa inyong samad, sa inyong pagkadautan. Nagpasabot ang Ginoo nga, bisan pa sa atong pagkadautan, andam siyang muhigugma kanato, andam siyang muayo kanato, andam siya nga mudawat kanato. Mong gini pasabot sa Ginoo, bisag dili mo maminaw niya, pero naa siya, andam siya kanunay, magpaabot siya. Kaya ang propeta, ang magwawali, ang magsasangyaw, nagpresentar ka na sa gugma sa Ginoo. Sa pagkatinuod, pinangga magita sa Ginoo. Ato pakpakan ng Ginoo, no? Kaya siya napadayag ka na to, nabisan sa atong pagkadautan, sa atong pagkasamaran, wag kita biyae sa Ginoo. Munang iyang kita, gipadadaan niyang mga propeta. Munang si San Pablo, sa ikaduhang pagbasa, iya sa nasinati ang kapait sa iyang naagian. No, mato pa ni San Pablo, yang suwat, ikaduhang suwat nga to sa taga Corinto, no, second letter of Paul to the Corinth, chapter 11, verse 23 to 26. Mato pa ni San Pablo, makadaghan ako mabilanggo, daghan pangbunal ang nihaguman ko. Makalima ako pahamtangig 39 kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo ako natiguha sa mga Romanhon. O makausa ako batua. Makatulo ako makasinatig pagkalunod. O makausa gianod-anod ako sa tubig sulod sa 24 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha, ug sa mga tulisan, sa mga isig ka Hudiyo, ug sa mga dili Hudiyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, ug sa mga katawhan, sa kalauran, ug sa dili matuod nga higala. Doon ay mga maluibon, nagtraidor kaniya. No? Muna sa iyang pagka magsasangyaw si San Pablo, naagian niya mga kasakit, yang giantos ang tanan tungod kay siya nahigugma kang Kristo. Nya ang yang gidala pulong sa Ginoo. Nya mato pa sa basahon sa Hebreo chapter 4 verse 12, kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan ug mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay suwab, modulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit
diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug unahuna sa kasing-kasing sa mga tao. Mao din ni rason ngano ang mga tao masakitan sa pulong sa Ginoo kay sama din siya kahait sa duha ka sa hait sa suwab madunay duha espada madunay duha ka suwab, no, mulagbas ato kasing-kasing sakit. Mo nang ganahan kita magpaayo ato lang gining dawaton, no, dawaton ang kasakit. Mo na siya Pablo kay ganahan magyud siya madasigon siyang ang mga tao maluwas. O daghang mga tao ang mabalik sa Ginoo. Giantos ni San Pablo ang mga katalagman, ang mga paglatos, ang mga kasakit aron lang daghan maluwas, no? Gihimo sang instrumento sa Ginoo. Magpasalamat sa ni San Pablo. No, atong pakpakan San Pablo kay siya isip magsasangyaw yang gitahan ang yang kinabuhi aron daghan ang maluwas. Nag-antos siya, nalunod siya, naglangoy-langoy sa dagat sus 24 ka oras tungod kay nalunod sila, no? Ya daghang isang naagian gitulis pa siya sa mga Hudiyo isig ka dili mga Hudiyo. Pero daghana gyud niya mga pag-antos nganuman tungod siyang dakong gugma kang Kristo. Dakong gugma sa isig ka Kristiyano, no? Na daghan natong mga tao nga gusto niyang luwason. Unya mato pa sa Salmo chapter 107 verse 20 to 21, giayo niya sila pinaagi sa pulong lamang o giluwas sila gikan sa kamatayon. Angay magpasalamat sila sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya kanila. Sa atong ebanghelyo nasinati sa ni Jesus nga siya gisalikway nga ang Ginoo miadto siyang lungsod nga gidak-an dito sa Nazareth uban sa mga tinud-an. Unya nabantog na nga siya mohimog milagro, nagbuhat og katingalahang mga butang, pero sa dihang misulod siya dito sa sinagoga, nagwali sa dito. Imbis unta daygon si Jesus sa iyang mga paryente, mga higala, imbis unta mo patugbaw sila mga pulong sa pagdaig o pasalamat, ilan na nung gikasuyaan, ilang gisalikway si Jesus. Nangutana hinoon sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga ang sa kaalam, kining nabatunan niya. Gisalikway nila si Jesus. Di sila kadawat nga ang usa ka tawo nga sama nila, nga kabos, nya panday, no, nga maayo na mosulti, magbuhat og milagro. Di sila kadawat. Gikasuyaan nila si Jesus. Ikasinahan. Muni pait kaayo nga kung masina kita sa atong isikataw, doon na kung mugawas kining kasina, ang tao nga way gibuhat nga daotan, nagbuhat ag maayo, imong daoton kay imong gikasinahan. Ibis na asinso, nilambo na sa negosyo, nilambo na siyang pagkatao, pero imong birahon. Bisag way gibuhat nga daotan, imo siyang tungod kay imo siyang gisinahan. Imbis unta imong daygon ng Ginoo. Imbis ato siyang pasalamatan kay naghimog sakripisyo. Imbis unta ni asinso, ni lambo, pero tungod kasina, imo siyang gibira. Muni sala ni siyang kasina, no? Envy is one of the 7 capital sins kay wala ta maka-recognize sa kamaayo sa Ginoo nga biduyog sa sakripisyo sa mga tao, no? Munang kinahanglan kining basulan, no? Kining sala sa kasina o kining kasuya, no? Muna nining tulok ka mga pagbasa, ang nindot kayong punto nga wa gyud tabyae sa Ginoo. Bisan sa itong pagkadaotan, sa itong pagkamakasasala, gipadadaan gyud tag magsasangyaw nga magpahinumdom kanato nga doon na kita Ginoo nga nahigugma kanato nga andam sa pagdawat kung kita maminaw siyang mga pulong, kung kita magbasol sa itong mga sala, kung kita mag-usab sa itong kinabuhi, na ay mga gipadala sa Ginoo aron pagdawat kanato, pagpahibao nga gipangga kita sa Ginoo bisan pa kita nalayo niya.
gipaabot niya nga babalik ta niya, wa ta niya pasagdi. No, gipangga kita sa Ginoo. Muni rason nga ang Ginoo nagpadalag mga propeta, mga apostoles, nga iya kitang gisangyawan, iya kitang giwalihan aron mabalik kita niya. Mabalik ta sa iyang sabakan kay kita pinangga kaayo sa Ginoo. We are made in the image and likeness of God. Busa manindog kitang tanan, no, magampo kita nga sa Ginoo, nagatuo kami sa Diyos ang Amahan, magkagagahom sa